Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po niyo boss kanagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Way paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga kaigalaan nga Huwebes o gapit sa 7 na. Nining buwan karon mahigala sa Agosto tuig 2025. Straight to the sa point. gihapon hatagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may sugutanan karon nga buntaga mga kaigsunan, ang Senado nakahukom na nga i-archive o ipadaplin ang impeachment case batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Straight to the point. Sa boto nga 19 ang pabor, 4 ang supak ug 1 ang ni-abstain. Straight to the point. Tuan na, nakapahuway na mahigalang impeachment sa Senado. Straight to the point. Atong pagtagad ni mga higala gikan sa pagsugod kagahapon padung pagkahuman, no? Kini maong motion ni Senador Rodante Marcolita. Straight to the point. In fairness, mahigala Senador Rodante Marcolita, bag-ong senador, apan ipakita mahigala sa iyang katakos didto mahigala sa Senado kagahapon. Straight to the point. In fairness, mga sukit tig paminaw, 4 ka mga speeches ang ating pabati karon kadtong mga doon na yun mga higalay, mga medyo katuntanan mga speeches, okay man to. Pero kining 4, medyo mauni mahigalay mga bugat-bugat yun. Ang kang Marcolita, ang kang Alan Peter Cayetano, ang kang Chis Escudero o Amy Marcos. Straight to the point. Ato pagtagad lubuntaga mga kaigalaan. In fairness po mga higala sa oposisyon, in fairness mahigala nila ni Kiko Pangilinan, Senator Risa Hontiveros, Tito Soto, o inguman si Bam Aquino, lakip na gani mahigala si Ping Lacson. In fairness mga kaigalaan, si Ping Lacson medyo nipakita mga higala o kananaang ibutang talang fairness, no, sa iya mahigalang mga pangutana, ang iyang interpolation mahigala ngadto sa nag-sponsor yun, nangamahan ining maong motion to dismiss o ingon man mahigala sila si kay Kiko Pangilinan, Tito Soto, ikumbati sa gid sila mga higala, although medyo alanganin gyud mga kaigalaan si Risa Hontiveros o si Tito Soto, considering nga dili man sila mga abogado mga kaigalaan, medyo malanganin gyud sila ni Marcolita mga sukit ni paminaw, pero in fairness nila naning kamot gyud taon po sila. Yagi tala ni katawa-katawa mga sukit ni paminaw, ha? Pero medyo lisod sa gyud nimong tandugon sa Marcolita mga higala kay antigo sa gyud, no? Sa akong evaluation kagahapon mahigala kuan gyud kini ni ang mantigo gyud, no? Sini si Marcolita bag-ong senador pero pakita gyud mga higala nga wa mga kagalaan maalkansi ug wa mga higala magmahay ang katawhan nga gibutang sa sa Senado. Straight to the point. Mantigo kini si Marcolita. Gitabangan ni gahapon mga higala og kuan atol mga higala sa question and answer portion. Oo, si beauty pageant pa na Q&A kasama nga kay atol sa interpolation mga higala. Gitabangan sa Marcolita may galag pangutana, nakabarog yun o naka-explain yun sad mga sukit tig paminaw. Straight to the point. Nagkatanig pagtagad rubutaga unsa may bot pasabot ang iya may gala motion to dismiss. Kini iyang motion to dismiss gibangga may gala ni Senador Tito Soto og motion to table. Sa may pasabot sa motion to table, kay balik-balik magyud motion to table, motion to lay the table, motion to table, motion to table. Ang uban mo kunahuna man murag hilig siguro ni ato sa bar nga magkuhag babae og i-table. Unsa may pasabot mga higala motion to table. Ato ni pagtagad karon mga kaigalaan sa atong pagmanuban ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kayo ni compromise sila pinaaging Senator Alan Peter Cayetano nga motion to archive,
kinisip Alan Peter Cayetano kaduhanan ni naka-amend with regard mahigala sa impeachment complaint ni Sara Duterte kay sa unang 19 Congress kadto si Senador Bato de la Rosa sad mo sponsor sa motion to dismiss. Dili madawat sa pikas nga grupo mo nang gi-amend mahigala ni Alan Peter Cayetano og motion to remand. I-remand pangahigala ang articles of impeachment ngadto sa lower house. Si Alan gyapon Cayetano maoy nag-amend. Karon ang kang Marcolita mahigala motion to dismiss gi-amend sad ni Senator Alan Peter Cayetano para mag-compromise mahigala ngadto sa motion to archive. So ato ni pagtagad mga kaigalaan ha kay aron ma-explain nato unsa man ning motion to dismiss, motion to table, motion to archive. Kay kuban mahigala na libog unsa man isuto nga sige malag motion to table basig mahilig ni mga to bar unya magkuhag babay aron i-table. Natay pagtagad lumutaga mahigala. Pero atong pag-evaluate nako mahigala ang maayo mga speeches dito kang Marcolita, kang Alan Peter Cayetano, kang Chis Escudero o kang Amy Marcos mo ni mga speeches mahigala nga medyo makatandog ba Straight to the medyo point. makapaukay ba bisag itong Amy mahigalag speech ni Amy makagilaan medyo makapaukay sa to. Ang speech ni Amy atol sa unang motion ni Bato de la Rosa motion to dismiss ni Bato de la Rosa katong speech po ni Amy medyo makapaukay sa to o kini iyang speech po karon maog hapon tagantan pagtagad lumuntaga mga kaigalaan. Straight to the point. So upat ka mga speeches akong ibabati ninyo katulad yung kuan lang sad mga maayo to in fairness ha maayo tong tanan pero kung ako ipabati tanan limang kag pila ka abdan tag siyam. Ako lang pick upon katong pinakamaayo nga mga speeches nga dunay mga unod yun kinsa man Marcolita, Alan Peter Cayetano, Chis Escudero o kining kang Amy Marcos nga dunay mga unod nga worth nato nga i-discuss pod sa kahanginan. Ang uban mga maayo to. In fairness may galas opposition, Kiko Pangilinan, okay man sad, no? In fact, in fairness ni Tito Soto og ni kini ni ang Risa Ontiveros sana ning kamot sila barog. Although alkansigit sila sa debate ni Marcolita, abogado mo si Marcolita og practicing lawyer. Kabantay mo lupitan gyud kanunay. Di siguro kay mabantayan sa uban pero og imong tan-aon labi na katong pag-ingon ni Tito Soto nga naay jurisdiction ang Senate kinakarob na gud mo. Itubag siyang Chis Escudero mahigala legally speaking kana nakarob wa nang pasabot it does not follow nga naanay jurisdiction ang Senado. Ang Supreme Court may miingon mismo nga wa maka-acquire o jurisdiction ng Senate. Tagantanig pagtagad no butaga mga kaigalaan. Unya si Risa sad, in fairness si Risa Ontiveros, bahala na lang magtan-aw sa siyang cellphone. Naning kamot sa din taon, no? Og of course, doon ay mga staff to nga nag-supply niya og unsay angay isulti dito, natural naman sa may galas mga senador. So basa in taon si Risa pud sa iyang staff og sa nag-supply ito or unsa ba kato. No, doon naman sige mutabang. So, medyo okay man. Pero pag site na ni mga kaso, medyo nalanganin siyang Marcolita. Pag-ingon ni Marcolita nga wa pa mahitabo sa iyang pagka-practicing lawyer nga ang Supreme Court by a unanimous decision ni bali ang usa ka unanimous decision sa Supreme Court sa issue mga higala nga violative sa Constitution, sa issue nga void ab initio, wa pa mahitabo nga nibalitok ang Supreme Court. Si Risa Ontiveros ibaos coach mga kaso ay sa di ay mga kaso ay ang problema pagribinta pang Marcolita na kuan siya na shock siya wa na magkakuan kay ngano mapag Marcolita unya unsa man na in bank decision or division medyo na kuan sa Risa ngano man masabot na to di man gud sa abogado so wa nas ang uban nga mga dadon sa glawom nga discussion maglisod na sa Marcolita pero in fairness niya naningkamot gid sa taon naningkamot sa gyud no. Bahala na og dili lawyer si Risa pero bahala magkamamo ning kamot sa gitawon siya. Busa kadto mga higalang mga fans ni Risa Ontiveros, okay ang inyong idol nga si Risa kay bisag magkamamo mo kumbati lang gyapon. Dito siya may gala na sa kagwanta og pinaksiay og debate ni Marcolita pag ingon niya naaman. Gisait na naaman. League of Cities ni balitok ang Supreme Court mao ni mo na papangutan ng Marcolita unsa man in bank na or dili in bank or decision didto na sa mahibaw unsa ba kani unsa man in bank unsa ba division
Ating pagtagad lubuntagas tuban-uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kini point. uban pang mga eskwelahan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lugar. Sa kanunay DYHP number 1. Kani ato o karon DYHP lagi haron. Kay Diyos o ganatawan mao'y aong nialagaan. Sa kalinawan mga drama o balita, ang DYHP na una permi. Sa prinsipyo o komentaryo, wala pag-iigan, patas lang na pagservisyo. O DYHP, sa isordo sa daya sa inyong mga radyo. Nagulas mga balita, numero 1 sa lagana, ang DYHP na, pagalitas sa ligang ka, kaurang ka, DYHP na, kasama. Laylayon ka, awiton ka, ang DYHP. Straight to the point.